napintas nga na nalapsak. Iparang ko na po ni Suleng. Dan kastamat nga iso natin makamong may parang hindi kadwanan. Tadyak nga kumamaw. Amam-amo di kadwa. Amam-amo ang nga nagkadalgaraw. Angaro. Ni District Supervisor ata ti DepEd. DepEd Pangasinan. Pangasinan. Ayan. Ayan, parang ko karon apo, di kadwa ka mangragragsak ka na kayo. Ayan ni Madam Ingay. Nakarkarupak kalde. Nay nang. Bigas parang mo. Passion siya utato ng Ingay. Kamu ti sa uno panalpatan ka nga organista. Abay ta nila awam mat ni Roldan. Uston na midlo nga inulit-ulit dila pala Ana nang uston ko lang magamin. Nila awam mat. Nga ngani din na maibatan imasa na matitugkel nga tugkel di organ na. Ay tataga mi ti trabaho na taga tugkel nga halos inalda. Sakbay ti amin apo palakpakan tayo mampay ti may isang kalaingan nga organista ti Eastern Pangasinan Mr. Roldan. Ayan. Balimat apo nga dawatag ti palakpakan ti isang kalaingan mo't apo nga komedyante ni Inge. Kastamat apo ti mabuybuya yo ti Facebook page ko ni YouTube apo. Mimi, Madam, Auntie Suleng. Ay magandang gabi po sa inyo lahat. Dali tayo makabuybuya apo kan supporters na. Sapay lang kumaapo tayo tultuloy yung nga suportaran jay Facebook page na ko di YouTube na. Pero ti kastakot proud to be Ilocano. Palakpakan tayo man ulit apo. Na di da nga nangan. Wen, apay ya, di da makapalakpak ti bukbusog dan. Agkakapsot kayo hamen. May saman niya. Aguray ka man pa. Aguray agarot. Agsasaw ka man. Aan kaya't gusto nga dawatan tinapigsa nga palakpak para di birthday celebrate tayo. Maminsan man pa'y apo nga napigsa nga siksipat para kini Paula. Sipat nga. Palakpak. Sip-sipat palpalakpak na jay. Sip-sipat no sinipat na ni Paula di ka nakabasa. Di makamu mga gliseng. Ayan, once again, happy birthday Paula. Salamat ipanangibitan mo ti Suling Daos Band dito'y Lupaw. Nueva Ecija nagadayo araw-araw eh. Wow, Lupaw. Wow, Lupaw. Nagpipintas nagkagwapo da. Nagkagwapo da. Nakarurupan ni Aga dati na eh. Aga mula. Haan. Aga, awan doon. Aga tatak. Alkalpas na lang ang ingin. Agat tatakki kung kunam. Pagkatawaan na ka mo ni Nadine. Nadine Lustre. Haan. Nadine Samonte. Haamel. Nadinggi. Nadinggi ka kanon tayo. Ayan, nagwapo ni sir ni. Oh, good evening, sir. Ay, kasla pumitag ni uncle na kakastakan. Sa slamot seryoso. Sino makarkarupa na nga eh. Nagdakkel tabagay na, binitugnak, takitaw na buwak ni piting. Haan karurupa naman ni sir ni Kwa ni Coco. Coco Martin. Haan. Coco Melon. Haan. Kukuktara. Joke lang nga. Ayan, kastama ni Madam Ann Curtis. Haan. Ann Curtis. Haan nga road. Ang tato. Wow! Karami na mga girls. Sige, Rota. Kamustahan tayo sa damin. Dawata may sa dating birthday greeting. Birthday migi. Irugita dito Tanalpanda siguro. Alwata may ligos ka. Nakato nga ubing dito pabrikaan na po dito ti arasaas kang gunggunog. Naimbag nga rabi angkal. Kastamat kin kaingay. Inya ti medyo kopi. Kanya paputom dita. Makakautom ka na eh. Medyo nabakod mo tasi ka. Kupito angkal uray lang nagtilmaw. Makita di nagkapwak. Makita di karurupan tatang ko. Inya ti birthday message mo para kini Paula, sir. Damagong pa iman amo naman ni Paula awin noan baka nakipudslaw. Ay may kala nakipalanit garaw di ba ang birthday. Imay lang nakipalanit ayan ni Madam. Kasi si kangaruti kursunatak Madam. Inya ti birthday message mo kini Paula. Taga-dikting Madam. Kunak ka na ito lang. Hanga taga ditoy. Ngam umay ng malaw. Pasalamat ka mo't ante tag birthday. Tanay naisip mo mo't ante 60 pesos. Wow!
Wow, kababain. Winanay sa lakan na 60 pesos. 50 may sa sukat nga si daon tapos ang apology na po. Dinapay ka amo jag birthday. Ayan dito tama. Ni apay yata tarayanda. Hindi mo nga kung ay hindi ka nagtantay rabes. Dito na awang pagkarayan dagi babak. Padason niyo mo tito maray ta parusukak ta urupayaw. Naang kailangan taray kayaw. Matukay ta subi-subi mantay. Nay naapaw gabay kayo man. Kasla dala tay baywan tikwan nga kambong. Abay yan. Nakukutong dan si kanila. Nabaybay ang dan si katibagbagida. Madam, wow, perlas. Oh, na, wow. Mayaman. Mayaman. Madam, nagpuskol mo dati perlas mo. Kakaasi mo ginapukawan. Kasamalay bang ang kinakaunan. Madam, inyati birthday message mo kini Paula. Nagbagarabi tayo amin. Thank you sa solemn bag. Ngayon lang namin nakita. Yan, thank you, Salamat Ante. naman at naimbita kayo ng papa ng my birthday. Ang dalangin ko po sa my birthday, nawa ay patuloy ang kalusugan mo, anak. Patuloy na mag-aaral ka pang mabuti. Ingatan mo ang iyong pag-aaral hanggang makatapos ka. Happy birthday at alam kong masaya ka sa gabing ito sapagkat hindi mo inaasahan na pinakita ng magulang mo na mahal ka nila. Yay, palakpakan tayo. Ayan. Salamat, madam. Nagbatit na message mo. Naibagam amin nun. Awa na. At dapay mo na ibaga. Sapay la kumata, mumon, taggelgel, tipantim. Kulang. Ni madam mo, nagimar mo tilong islip ni madam ni kalabalkot, tirigalo si ka. Siyempre, asilig ti Paskon. Ayan, madam. Inyati birthday message mo kini Paula. Happy birthday, Paula. Ay, na nagatidog. May sayilo pat si katinipos na. Madam talaga ngayon sa ganaan mo message mo ah. Siyempre, nabsog mo't ingay. Makatalo nga rabi impeng and memorize. Dito tayo tumawad kami lang ako ti birthday message. Ayan. Birthday message na giti LGBT Lupaw. Mga kapatid namin sa pananampalataya. Apay na kayo ng bakla. Umad-ado kayo, udurean kayo mga agsiksikog. Nay, hanlang kasi ka tinagsaludsod data suling. Ado mo ti makanggagtat ta ni kung makapanutnak lalo dagiti sa 150 nga babbaraw. Nga kisaludsod mo ang kami mo't nga umad-ado hindi kami akan anak. Wag, nga pinanawan da ka. Dunggam dataw eh. Hanggat maraming lalaki ang namamakla, maraming bakla ang mapipisa. Ayan, yung birthday message mo, ate. Wow, nakalini ah. Leni, anya tanga Leni. Basta lini. Nakaping. Yung birthday message, ni nagdakil mo kayang mon, kupiton mo ah. Di lang makasimaw. Makasidaw dito si babo na. Anya ka, asaw. Itangal ko. Yawi ko dyan Pangasinan. Birthday message po. Happy birthday. Birthday, di na pa na mga natayan. Sangsangit ka mo't tawag. Sige, happy birthday na. Thank you sa lahat. Alam mo na yon. Thank you. Pero hindi pa namin alam. Siya lang. Si kayo lahat tagbarkada na, si kayo lahat tagtungtungan, alam mo na yon. Ingen, namin da. Alam ti message da. Kapag may busti oras ta. May, sige, arig latan. Yarig mo lang isudan tanay nagpipintas kinagagwapo da. So dito, unahan ta dito yung part. Amin, limutan tayong gana dyan. Ano, makipag-participate daw at amin. Ayan. Bawal Pero DJ. dito yung table. Iyarig mo dagita nga babbaro. Baro nga lakay. Oo. Baro nga digos, baro nga kugit, baro nga balo, kamuntan. Basta baro. Basta nga babaro. Oo. Iyarig mo isuda iti poon. Tepoon. Kayo. Ay, klase ti Poon ti kayo nga natatayag. O sige, iyari ko isuda. Siyempre ni Sir Nara. Wow. Tapos Akasha. Akasha. Damurtis. Ipil-ipil. Tapos ni Sir. Yes, sir. Bangar. Bangar. Wow. Iya di bangar. Rajag sabong ngay ko to kuno alagangin to kalatabol ti amo na. Dito yung mat nga table. Di tamat nga table, panay damat, Babalasan. babae. Iyarig mo isuda, iti klase, iti ruot. Klase ti ruot. Siyempre irugitay dyan ni madam. Galot-galot. Tabukol. Kalkalunay. Ay, nagimas na ta. Parsanga. Ay, kanang tingin Maramais. Marakamute. Tapos last. Nga gilas. Taltalikod. Agas sumanggaday. Agas tagsubi-subi.
Apang kamaditan niya. Dito yung Classy T-Shells. One shells. Classy T-Shells. Ah. Ayan, dito yung rugita kini sir. Classy T-Shells, siyempre, talaba. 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 Tapos dito ay iskalo. Wow, Wow, mag-shell. Bunot. Ludog. Liddangan. Durikon. Datilas. Inyadilas. Biruruko. Ay, balagsanam ni kalsada ki, bagdo mo pa. Iridis mo niya. Iridis mo. Di tamad na eh. Klase. Klase te. Ti Klase luto. te. Luto ti karne ti baboy. Wow. Dito yung rugyanan ta. Pambansang ulam ng Pilipinas. Inya. Igado. Isang birthday. Adobo. Ay, Dinardaraan. nag-iba sa ta. Pork chop. O, naimas. Sisig. Naimas manaw. Tapos last. Inyajay. Itag. Di karne ti guro. Kaya binuroy. Igason. Nang mga damot. Mga dakos na dyan, tas sisidaon mo day jay. Tangay na eh. Dito yung mga classy chinelas. Chinelas. Classy chinelas. Siyempre, agora maudit to yun, maudi. Siyempre, bench. Ipanema. Sandugo. Tapos dato yung mat na ikukwa, Havayanas. Wow. Tapos last. Suikos. Suikos. Apit na suikos. O di pang CR. Di kayo nga chinilas nga, di nga may babad talungal daw kay kag tubo uong na. Dito yung mouth. Dito yung mat na banda pa. Klase tilugan. Lugan tayo tayo, lugan. Klase tilugan. Dito yung mat kini Madam. Ayan, syempre ni Madam, hammer. Ay, wow, Wow, pag-guyuyod na, upon-upon. Pambuy-buy Tapos ayan ito, kwa. Yeah. Datoy, hammer. Hammer. Tapos Montero. Montero. Tapos Pajero. Pajero. Tapos Gilas. Inyajay. Pasagat. Apit na pasagat. Pangtaltalon, nabitpitak. Nakikot tayo sa namin ng ingin. Ayan, bumulot ka kumatikwa. Nung tatay, aguray ka. Apaya. Mingmingang ka. Tatarapan kayan ti silaw. Mayat man badon talaga sitro mo Wala yung saganaak. First time ko ito may tilupa. Huwag pabuya. Alangin niya isaganaan. Talawa makita pa yung bramot si ka. Kasi syempre akar ti si Ob. Kapay naglamuyog mo tasusaw. Oy, kasta nga talaga no nalamuyot ti susom. Napintas ka. So ti ko na da. Wano natangkan ti susom. Hangka nga napintas. Apay tamakunam. Nga. Ano nalamuyog na nasusom ka napintas ka. Pagka syempre mauburyos. Nay! Ay na, nagsasarangsang mo takatawa yung kalasaglili mga chicharaw. Narinig na mamudikin niya. Si Kangay. Medyo natangkan bes. Nay, nagbirukan. Ayan, at tatay na nga di dancer tayo. At ni Uncle. Sino da di nga lakay? Ginamamlingan titubay ito. Makaman Uncle kapansyonan da ka dito isango. Nagsapa ka mga napauyasan titubay ito. Nagsapa nga pumuskol rupa na niya. Ayan ko na lusuday dyan. Ayan na. Ayan na toy. Ayan Uncle. Ayan pa ni man makan Uncle. Sila ka malagad na Mabali na kansyonan da ka di sango Uncle. Oo kano, dito yung magnalit, may ligos dito, kurang pa pagpagas ko na yung suldo ko. Sa padautang mo kinyamay. Si uutang at pailang kinsuleng. Well, 250 to layawit mo na. Papanam, iyawig ka yung Pangasinan. Baka mapalabang ako na. Papalaban ka Baka naman ka nga talaga, sir. Ay, dito yung kating nga, sir. Hindi na kating. Ayan. Kasi ang ato tikitao, Jai. Napo, makautog sa dating alakay. Madayok na baka mapuna. Sumango ka, Jujin, saan ka? Ay, ang problabos. Tanya, taasong at karaywara. Ayan. Ay na, mo lang sulto-sulto pa. Ay na, nagimar mo dil pa mo, tabibig mong kalakam lang, taggising na buhayan. Kaslatan na taw-taw nga banyas. Ang tilmo-tilmo. Inyaki maday-dayaw nga nagan mo ang kal. Willie. Willie, rebelya may Willie na pumusinaw. Basta Willie. Nagimar mo tapilido mo. Willie. Tangod. Tangod Willie tangod. Willie, Uncle Willie. Imano titawon mo? 55. Wow, sardinas. Naina, nagsapa ka man alungtutan. Hindi ka pinagmarmara sa baka lang makatakan sulat na ikaw. Hindi ka lang tinga. Ang maluki kiniingin. Wow, kamaluki. Hindi tawon mo yan. 55. Ito man natin nakita taman. Wow! Ano ba yan? Kinupugan ka tala nakakita ti tao nga talong pangal na. Abay na talong pangal na natin Yang talo pangal na. Abay ya.
Nakikitam, pangalwan, pangaltaw, pangalbon. Ayaw, narasa yan. Agura ingay. Ingay! Apa yan? Ato ni Willie siguro sunas ang kamayamanan dito ilupaw. Taapay ka Ay, sa ay na, dato'y ditawid na nga daga si ka. Kakab-kab-kab. Kab-kab dato'y daga nga talaga. Dito ka ta. Apay. Papanam. Wow, ninaldok ano mga agdiktikos tulen. Nilang ba irigasyon. Apa na may tutok ding iwan na ding speaker. Ayan ang kal. Kasto ni kansunan da ka, ti may nga Ilocano song. Mayat ka ang kal. Bayat ka? Ngam, amin nga igaman ni Sulay nga parte ti pag Wini sublema mo kami nga pa. Baka malamisan tao lumagot-tot ka damdama. Kasto ni Angkal, kansunan na ka ni Suling itilokano song tapos amin nga parte ti pagpagin nga igaman na isumutig ka ng kanya. Haan, sunatig ka na! Mga siyak! Matiday ito, tunay ito. Baka may ganam Angkal Willie, tatay awit-awit na nga bunton, kibaan tayo imam gadilan. Mamulaunay. Mamulaunay! Abay nga tagsirit ka mo tiruwakan tilangay. Sabay nalipatan ng pantay! Nautog mo ti karkarmana data. Nalipatan ng pantay tatay nagtuto JB na Jordanita. Titungtungan. Tungtungan. Awan tinig naman. Wow. Awan tinig ka man. Siyak tagigim kinyam. Ay, ba di mo ta? Na, lugi pa, Kasi lugi. siya pa'y lugi ah. Siyak ti mga igam kinyam sa mo igam aningay. Wow, apay darasudos mo tayo ma. Denggam, kasi ti mechanics na. Inigamak ng ulong, igamam mo di ulo ni ingay. Weng, kasjay. Mangrugi ti ulong, agpapababa. Nay na, nagapuran, pero wala kay kaluna. Ready kan? Masara ka mo dati umok ti pirpirro ka. Puta umok mo na. Adubok na. Paano ka no? Paano? Yan ako naman kal, paano nuno panal? Ay, bato kansuran da ka ng kal. Okay. Kansunan na ka. Behave ka lang ha. Okay. Salam angkal. So, nagimar-tawagi-wagi kisito na. Sige, ilatatan. Ay na, ang masasinakin niya. Nalakala masiksiko ka ng kal. Nabahanap na pasyar. Iniingin. Napanak na pasyar. Itimak lang. Napanak na pasyar. Kuna na ay Willie, dumanon ka dito'y Willie, taak tugaw ka. Ay! Yung tao! Okay na naman sumot yan! Ay, tatugaw. Tugaw. Willie, agtugaw ka. Agtugaw ka. Tugaw. Ayan. Nagpintas ti balay min yan eh. Nagbubukal na kita Christmas light me. Ay! Animal ka. Delikado na tayo. Ay na, makan, Sulay. Amulaw na yung kalaan. Makapakigtut ka matangkal. Uray siya nakigtutak. Makan, Angel Loksay. Feeling. Alay, sige. Inigamak ulo. Ika na mo yung ulo. Ay mababaina. Sige, tumakan ka. Inigamak ulo. Inigamak ulo. Ay mababaina. Inigamak ulo. Inigamak nga panak pinatultulan. Igamam lang ko namnay. Ganyan tayo naramit ko kanya may suram idang. Ulit. Kapalit igam na data. Narangas. Inigamak ulo. Kuna na. Kasta. Ay adayo ka pa. Ay ayate. Inigamak ulo. Ay pitwaun na. Ay mababaina. Lawlawan ko lang iguyo doon. Nagkabil mag. Ay, tuwa Ay, di ka lang ang kaulay. Kapay sinagsagaw. Kapay lang nakabalbalas ni ingay. Nalpas ti ulo. Niya ti baba ti ulo ang kalwilay. Tengad. Tengad na dagaw. Itingin niya mo kayo dito. Tatay muging. Amo kahit ti muging. Mabanin lang takano. Muging. Yeah. Inigamak muging. Muging. Ay mababaina. Inigamak muging. Ay mababaina. Inigamak muging. Kuna na. Ay adayo ka pa. Ay ayate. Inigamak muging.
sa mariyat natin, tiupo na. Madi mo makatal na. Magtatay pa lang kita niyo. Kasalanan mo lang, lablabusa lang. Nautog ti karkarmana dati na lakay. Na, na makakita ka kastoy ka. Hindi na makatagarin. Hindi ka makatagarin. Makatagarin, Buti ka nga kutay. Nalpason, Uncle Willie, Timuging, Sumaruno, Agong. Agong, may agong na sika. Nagtuntiris nga rin agong na ni Pambansang Ilong Duterte. Sige. Ah, syempre kalasipit tiluraw. Bakit ang tiagong nga tana ito yung aside ay sauce kasla palatang tinyog. Bangir nga. Bangir nga side. Ay na pimpintas man tiagong na ni kasla na patlog nga pala. Bakit? Nagi pulong. Saklulo bagay. Agong, Sumaron Uncle, Agong. Hinigamak Agong. Agong nga kadugtugong. Aguri ka man, aguray. Kapaya? Ang utot man tayo, ma'am. Nagangsag! Nabang ka nagpauwi. Bisbo ka na. Nagtangad ko naktumot ang tita punasak, nagangsag mo tadakulap mo. Ay! Mabalinaw. Hindi mo't kang nga pinangipaw nasa mo. Panipunasa nga rog nga eh. Tama, bagka di na nga napataltalan. Hindi, nag-imar mo timugin mo ang tala, dalungog-lungog. Litik na data. Ay, na bangat siguro yun eh. Litik na. Ow! Ow! Yan na! Alay, sige ka. Agong. Hinigamak agong. Agong makadugtugong. Hinigamak agong muna na. Ay atayok na payayayate. Hinigamak agong. Agong makadugtugong. Salpasan ti Agong. Tengeg. Ang badyadam sapal na siya na eh. Mandures. Dito ikan, sustin ni Romaw. Tadar. Tengeg. Inigamak tenged ay mababaina. Inigamak tenged ay mababaina. Inigamak tenged murana. Aguray! Apay baga? Awan! O narag ko! Apan namalungusan dati lakay. At yung kasikulan niyo. Kasikulaan. Basta ilang. Ulay. Nigamak tenged murana. Ngapay pagam? Awan! Nagrastog ka mo! Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak tenged. Ay, Kapay ko na wit-witan nakpa. Iso lang arap na kabaso lang. Nalpasan titengad, inya ti baba titengad. Ay, barukong. nasilan na rin. Nasilan ka lang. Makahutan. Ang agungat. Awan agungat dito. Awan ti agungat angkal. Awan nakimbagi dito. Nalakalaan, mapagbigay na biktima ak. Managpadiguak angkal. Barukong. Nan, Wow. Wow. Labang kayo na Barukong. Awan sa tarong mo na. Awan ti din na ruman. Darong. Si Papa Lubusak, tatala makaraman tagalupaw. Katamatay, ma'am. Oh, kasta. Katama. Hinigamak barukong. Kasi mo ano eh. Sa mali ginaramit ko. Ayan. Ulitaw. Ganyan tinaramit ko, isang ramidam. Wow. Sige. Katamatay, ma'am. Po, pinagkukursing dato yung lakayan da kursing na nakita. Nag-imar pa yung tagurgurong na ni ay naapon nataptapok makakita pag-isuratan numero 8. Manlalon. Sa pa ipan na itumpong yung payag ko. Amuna yung angkal tanin nyamot ta makaulaw mo isang amaw sakti mabartag. Wag weng ngum agad ara ka talaga angkal. Sumapit si katas ngiwap. Hinigamak barukong. Kasi na pauyas. Nigamak barukong ay mababaina. Inigamak barukong. Ang kulit ka mo. Kasi nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili kan ana Ang may garong. Uncle Willie, agpili ka niya kayo mo petroleum jelly wino tire black. Pero paypaysa ko na ita. Kita man. Ni tanawam atan Tanawam, mas to believe. Ada nakita. Peke. Sige, sige ka raw. Sige, iki maglaya. Inigamak. Ito atang gamak mo di barukong mo. Inigamak barukong. Ay mababaina. Inigamak barukong. Ana.
Mami sampay di barukong, diyan ka nag-enjoy, paano mo binitin, namong ti mabibitin ka na sakit ti pusong. Oh. Aburi ko ay badal niyo kasta. Inong wak barukong. Ungumot kinyak inong kinyam. Inong di barukong mo di umuna ma. Kung umani ka no. Ali ka na, palaban Inong wak barukong. Ay mapa. Ay! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ulan. Inya. Nyaraman na. Nabang-arang ka. Uwin ka na. Nyaraman na. Medyo, ada mo baset. Dabaset, raman lang ka. Angkal, dapat asawam. Da. Ay, ngamang kapay na pusok. Ay. Agdudupay lata. Nalpas, naampay nalpas. Pinalpas. Nalpasan ti barukong. Pusong. Agpapamanipot ulong arong agpapababang agpapababa. Panabay check na talaba ka dati nagtukol ka no ingay. Naguri ka Sista baka sa to. butang. Rusok, sumaruno rusok. Inigamak rusok ay mababahin na rusok. Inigamak. Nagtanga kayo mo rusok. Ajinay. Apay dinan sa mangmangag ti bagbaga dati ti kaman angkel ni Willie ti kat. Ti kunana di kanchon inigamak rusok. Kunana, angag na dito ka. Kailangan pa talaga itapat ka dyan TV speaker. Inigamak rusok ay mababahin na. Inigamak rusok kuna na. Kanganin ay ayating. Inigamak rusok ay mababahin na. I love you ka na. I love you tao! Masasidigan. Nalpas ti rusok kan. Sumaruno ti rusok pusag. Pusag. Kita man ta pusag mau. Ay, Naman mangalak ti kamuti. Mangalak kamuti itugtol ko aguggo no biga. Abaya. Kinukadagdaga. Kitang tamaan. Ay na po. Nainyamot tan ibagam kinitatang mo. Tapat tituluan lang dato'y tawid mo nga dagawan. Ingay. Nangadagaday ta. Kabkab. Aya. Ni joke lang. Lusin na ka ba? Sa aso na ito dumulaos. Di ka mga tipusog ni ingay. Natanit. Apay agore ka. Nagdaras mo ka mapamulo ka isa. Sige. Ay niya tayo naramit ko Willie. So aramidam very good. Madam nga ng mga maestrang ka mga estudyante. Sulay mo naman. Inigamak pusag. Pusag. Ay mababahin na. Inigamak pusag. Ay mababahin na. Inigamak pusag una na. Nganganin ay ayatek. Inigamak pusag. Ay mababahin na. Madayo ak kasi ka. Nalpasan ti pusag. Sumaruno ti pusag. Pusong. Pusong. Ito'y kating nga pusong. Mati ang papapagaron. Pusong. Pusong. Ay sos may sadangan lang. Talaga nga idanon ko. Pusong. Ay sos may sadangan lang na. Madanon ko dati patil-tulak. Sige. Pusong. Ay natin pusong. Aguri ka wampay kansyon. Sigalatan mga igama. Unta baka sabali may gamak. Alay mansaw. Inigamak pusong. Ay agalo-alo. Inigamak pusong. Ay agalo-alo. Inigamak pusong. Kuna na. Ngan-nganin ay ayatik. Inigamak pusong. Ay mababaida. Yan ang paso. Apay nagkuti ka mo. Kamumuti. Nabartag ka raw. Magsapa ka magamin nagtumarti tiki-tiki. Ingat ti sumaron no ti pusong. Ay. Ni Sumarnaw. Ay, jaka mo ata, may bagang. Hanggang, ipagam lang, ipagam ti maririt na, hanggang mababa ay. Wow, parte amin ti bagbagi data. Baka may bagak. Ay, kababayan. Kababayan ka Kababayan nga. Oh, nya. Tingnan ko ng lagpan. Tunga. Tungang na, tinga. Buwan, tungang. Kulang. Sige, tungang. Ito yung tungang, ay, tinga. Hanggang
nga kumano dito mapayata dagit ako kusakam niyo sa pinagpipintas kas lakalugti biso ko. Panalo. Ay, agure ka. Ay, agure ka kami. Relax. Wow. Relax. Pikpikam dalang maturog. Well, parang kita mga relax. Rebound. Sige, go. Tinga. Maestra. Inigama jaiti. Layatan mo ta. Ilaya mo. Lamta. Inigama jaiti. Hangtang ako manuti abali may ganak. Na talagang inyapan na pa jilikod daw. Lumaban ka daw. Kasla kubra ka ron daw. Inigama jaiti. Layatan mo aji tinga. Umapala mo. Ale layatan. Igamamal di kiniingay. Panuha ka ako sinigamana. Amo nga ako na daw. Amo pa kinapiangan na daw. Adakin bakit ko yan. Natawang pa. Apay nga binibi mo nga paninaputan dakkel batay. Ay, ingay. Ay, ayos lang. Ayos lang. Ingay, dinalpas na ngayon kasi di kinam ka tinalyaw na tapos ka. Kalkalpas mo nga lang nagkilabang ka. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Palakpakan tayo manapon ang Kulwili. Ayan, thank you so much ang Kulwili for being sport. Tatay sinundo ka ijay. Itulod ka. Itulod ka kamutlaan. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kinang Kulwili tayo tulod min. Dati tayo mga yatapo nga makipagtulod. Di kayo likod. Hanatan, sinundo ka dyan, ditulog ka mutlaan. Kasi jay. Makayon na po karubado pinagtida. Bawal madangge. Tulukan. Wag. Inya public we know. Private. Tayo. Di private lang. Pero kaya mo memorial. Tayo. Tulog ka ng Kulwili. Hindi Kita. Ay nawili. Namanong ko nagsapa kamutan. Ay ang Kulwili. Kanjay na kay Karyaman. Ako nga. Kaya mo sa una tayo kung kunana kang ngani kampusan tun sana na Ay, thank you so much, Angkan. Palakpakan tayo apo ni Auntie Ngasuling. Salamat. Palakpakan tayo mat-apo ni Ang Auntie. kayo kay nga awit apo, tate mabuyayo kasla halo-halo, umun-unag, umim-ima, rumabrabi puminpintas, naimbag nga rabi, kada kaya amin apo ngawang tilabas na. Thank you so much. And